Gipug nga na ni Pangulong Rodrigo Duterte ang desisyon sa IATF nga pagawson ang mga bata ng edad 10 hangtod 14 anyos sa mga lugar ubos sa Modified General Community Quarantine. Hinoon daan ang gialmahan sa Cagayan de Oro City LGU ang desisyon sa IATF. Ano ang report ni Cyril Chavez? Di pa lamang madugay hingpit nga gianunsyo sa National Interagency Task Force for COVID-19 nga pwede nang makagawas sa mga panimalay ang mga 10 anyos hangtod 14 anyos nga minor de edad sugod Pebrero 1 ning tuiga. Tumong matod pa niini nga matabangan ang trade sector nga madungagan ang economic activity sa nasod aron makabangon ang ekonomiya. Sa kasamtangang IATF rules, ang mga nag-edad 15 anyos hangtod 65 anyos lamang ang mga gitugutan nga makagawas sa ilahang mga panimalay aron maka-access sa mga essential items ug serbisyo. Apan karong adlaw, gianunsyo ni Presidente Rodrigo Duterte nga bawal gihapon mo gawas ang maong age group. Ilabi pa nga mikuyanap na sa nasod ang bagong UK variant sa COVID-19. Pasensya na po kayo. Mine is just a precaution. Wala itong bisa. Takot lang ako kasi itong bagong strain strikes the young children. So, balik ko kayo sa bahay muna. Ang desisyon sa IATF daan ng wala giuyunan ni Cagayan de Oro City Mayor Oscar Moreno. Sanglitbisan pa kuno naka MGCQ ang syudad. Dili gihapon angay magkumpiyansa ug tugutan ang mga bata nga mogawas sa panimalay tungod padayon gihapon ang hulga sa pandemya. Delikado sab kini, labi pa nga aduna nay kaso sa syudad kung asa natakdan ang ginikanan sa usa ka bata nga nagpositibo sa COVID-19. We have to live with this life that has changed. We have to accept that. If we cannot accept that, lisod ka isel. Lisod kayo. My God, we cannot adjust. And the virus will not adjust for us. Kita gyud mag-adjust in order nga dili ta matakbuyan sa virus. Di sab uyon ang pipila ka mga Cagayanon sa mong proposisyon. Dili gid eh. Kay ang mga bata kanang mga lakaw-lakaw diha gid ang usa nga matakdan. Diha gid sila mga takdan ang kuan. Muna nga kuan pwede na lang balay na lang gid sa. Mientras daa pa at diha lang nang sagid sa balay o diri sa gawas sa balay. Di na nato yadto sa mall kay maglikay na lang ta kay wata kay balo og harapan gina sa hangin na gina wata kay bawo nato makita ng COVID. Padayong pahimangno sa Cagayan de Oro City LGU nga sundo ng health protocols sa batok COVID-19, ilabi na sa Kabatan-unan. Kauban si James Yap sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao.